Mayong adlaw mga ma'am sir. Karon balik ko na ko itong akong nalabyan nun na yung taon niyang anak, nireklamo na yung taon kasi ikaw duma. Sa mga tanan nag-share mga ma'am sir, no? Nag-like, nag-follow. Daghang salamat sa inyo mga ma'am sir. Tungkol sa inyo nagpud tayo tao nga atong matagaan ng grasya. So karon mga ma'am sir, ako sa po ko no. Ako ta. Lang. Musta naman? Ha? Amo ni imong anak? Kaning duha? Haman imong bana karon? Nakatrabaho na? Nakapalit ka gatas sa imong anak? Oh, yan. Nakapalit ko gatas. Morning bata nga mo reklamo na nga kuan, gutom na. Pilay edad ani mo ta? Magsingko na mo ni inyong balay. Bago pa mo nagpuyo diri Dati hama mo nagpuyo. Dito sa kuan, 20 Morning bata ni mo nga 2 months, ay 3 months. Karon lang na ako ipaabot sa imuha nga grocery. Kanina pamper sa bata ni mo di ha. Kana Nagdahom yan may balikan mo. Sige ra, pasalamat lang dito kanunay sa Ginoo ha. Nya natay bugas Anak. Una apa? Nag-eskwela pa ni mong anak? Nag-eskwela ka karon bebe? Wala? Wala po, kasi pa nga sunod abre. Wapo ra ba imong anak buyag? Dire ra siguro na bay, kaya di na maklaro siya bay. Kana ha? Kung nagdahom yan nga, imo ko kung balikan. Sige ra, pasalamat lang ta kanunay sa Ginoo. Hindi salamat niya. Dili na ka magkaon og kuan bebe. Duma, no? Di na magkaon ng yung anak ng duma. Mo jud ni sige reklamo di ay nga sige nagduma ang kanon. Lan kilak ng bata nimo. Wala ka nagdahom atong time nga na mo abot ng grasya sa imo ha. Muna giingon lang nga pagbuot ito sa Ginoo no. Ulan na. Ikuan ng bata kay sa libo diri. Bi, ipusa. Pre, anan ng bata pre. Kay ulan na Ikuan, diri kanira pre. Kaya na. Sige kani. Ayaw ko na mapiang. Ay sa ha. Paano nga ha? Ay sa libo ra ba Kanya lang, maura to lang ha. Amping-amping mo kanunay ha. Kanay mong anak, digto na pre. Kuha ni pre. Anak digto kay mabasa. Na. Dila. Dali ha. Anak, kay mabasa. Inta. Anak. Ha? Ay, sige. Kunya lang, maura to ha. Sige. Amping-amping mo kanunay ha. Sige. Agto sa mi. Tara. Sige lang. Pinduto na mo register. Butang mo mobile number, new password, verification code, ug referral ID. Pag man mo login, daghan kay mapilian na duwa. Na Super Ace, Animal World, Tong H, Toscoin, Super Ace, o Kulo Game. So namutan na kung saan pag-recharge, dire tas plus. Kaya ibutang ra ni daw pila imo ang i-recharge. O kung saan pag-withdraw, pinduton na nimong withdraw. Automatic na musulod sa inyong account. Sa gusto mo duwaan nasa comment section ang link. Paalala niya, bawal sa mga bata. O sa mahilig mo dula ka ni game.